kalimti ang mga kabuhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga kabuhat sa Ginoo. Gisulay nila ug misukol sila batok sa Dios nga labing halangdon, ug wala nila ampingi ang iyang kasuguan. Mitalikod sila ug wala magtuman sama sa ilang katigulangan. Misumbalik sila sa magmabudhiong kapasan. Ayaw hikalimti ang mga kabuhat sa Ginoo. Gisuko nila siya sa ilang tag-as nga halaran, ug sa ilang mga Diyos-Diyos gihaling nila ang iyang pagpanibubong. Ang Diyos nakadungog ug napungod, ug gisalikway pag-ayo ang Israel. Ayaw hikalimti ang mga kabuhat sa Ginoo. Iyang gitahan ang iyang kusog aron mabihag ang iyang himaya ngadto sa mga kamot sa kaaway. Gibiyaan niya ang iyang katawhan aron laglagon, ug napungot siya batok sa iyang kabilin. Ayaw hikalimti ang mga kabuhat sa Ginoo.